Ocean View Hotel. Pacific View. Nami diri sa Pacific View Hotel sa Tandag, Surigao del Sur. Ay, gwapo lang mga kacho ko. Ay, na sila free face mask. Kurukuk! Kurukuk mo! Atsup! Muna akong partner karon mga kachup. Partner in crime. Partners in crime. Napod sila eh. Saan ikoy? Kuan, toothbrush. Na sila free toothbrush mga kachup. Pero tinga chupa gila diri oh. Alright, nay. Shampoo. Sabon. Alright. Kurukuk. Relax sa ta mga kaatchop, gamay. Relax eh, kapoy kayong biyahe. Sleeping sa ta. Busing cork. Ay, view diri. Okay, dapat deh. Ay, dah. Wow, biwok. Sayang ulan, di takalaag da. Nantag mo undang ning ulan mga kachup eh, mga laag ta dito. Sa biwok nila. Kaya dari mga kachup. Noon sa amin dari sa barbecuehan. Ulan lang, sayang. Ito mga street food dari sa una. Manggut lang karon pandemic manggut. Dito may nag-check-in mga kachup. Pacific View. Lahat sa aming mga kachup. Kachup. Mangita may kapalitan og beer mga kachup. Nindot kay ilang baywalk dere oh. May ganin undang ng ulan. Achup. Dong dong. Nabuk na tadi mga kachup. Kaya na sila i-curfew dari alas 9 lang daw taman. Oh no!
Mga kachop, ako diri karon sa Baywalk sa Tandag, Surigao del Sur. Ito silang Baywalk. Kapit na alas 9. Alas 9 lang curfew. Taog na ta. Wapo mo ang ipuy-ipuanan. Puyan nga hotel kay doon ran dai sa Baywalk. Pacific View. Paadto na pod mig mangagoy. Mag 1 year na pod ko wala nakaadto diri. Last year 2020 nakaadto mi diri. Last biyahe na mo wala pa pandemic. Alas 12 daw ni siya mapalong ni ilang suga, pero dapat alas 9 wala na tao dali kay curfew. Alas 9 ilang curfew. Oras karon alas 8:50, hapit na 10 minutes na lang. Bukod juice mga kachop. Lami mga kachop. Buko Diyos sa tandak. Buko Diyos sa tandag. Alright. Okay. Salamat. Sorry sa ako sa rin. Last year, dirimi dapit na tulog. Dira sa Shasin kanina rin. Dia na hotel dira Shasin. Gwapo po din ang view di kay pagkabre nimo sa imong bintana kita nimo ang kaning dagat. Kaya nyo maglaro kay ngit-ngitay. Alright. Dagat. Guman dito sa unahan na dito ang mga maligyag barbecue. Taon dito minangaon kanina. Balik na ta sa hotel mga kachop. 2 minutes na lang. Curfew na nila dali mga kachop. Kasi narapan na dali ako ulig Davao. Sino nangyari? Ilang labi. Ano ka sa view nila? Oh, achop. Pwede mong tambay dari. Dang dang dang. Right? Ano butang dito? Di ba yung ibilin dito? Kalji deh.
diri sa kwarto namo. Ayo. Uy, diri ta. Bata alright. Atsu Bisaya! Enter the Dragon. Ito sa amin dito sa lobby mga ketchup. Sabi mag-shot. Tara, sabay ka. Uy, atak! Doon, nanti ko dulu. Turek! Doon na ba email? Dari sa lobby mga ketchup. Alright. Ay, dito lang po. Ilang ko ta magsaba. Ikaw sabaan biya ka. Kau na po ng ex mo. 何お前はもう死んでいる。Sa day ka mata, alright.